Umakalaag ko. Ngarang nga ko, bakang gibuhian nga. Kanang ang lipado sa gadyo. Udi ko makalaag. Kuan ko maghigwaus. Magiring. Good morning guys, August 12 karon sa mga tumisa Cambugsay Hills sa San Pascual. Kaya namin itong view. Wala po relaxing. Uy, namin na kong kilay. Gikiladan kong florawig hapon na. Lami na po. Lami na bagang kilay, Flor. Lami lagi. Ako nga may mong saligan. Ang gusto na nag-alimato. Kanang kilala. Ano yung mo alimato? Kaya di mag-practice. Sige na kung ka-high blood ka na buntag. Malakaw mi. Kalas ako. Last na siya. Sige na magkalas. Sun, sa pito ka tuig. Kaya sukat ka to na kay bawamig pangilay. Last na lagi. Karalo, sige lang last. 7 years, sige last. Di na sa last. Di ka na mong kilay. Kasi pangat ko. Ang angay. Di na kamuloy. Practice. Di mag-practice. Yung mga nga matagkurug-kurug. Kurug. Sige na balito. Paano mo unsa? Uga adto nami ang paket ra mas view ang ark lami gid. A few moments later. Di arawis Cambugsay Hills sa si Mayor nag-oo na pud. Okay na pud midani karon. Yan ako nabot sa mga vlog kay nami makadangog. Mas gahapon kay upload sa YouTube karon ta gid. Tanaw na view guys, ark gid ang karamihan. Mo na si Jay Cambugsay Hills. Kuyawon kay nas Jay mga hills dyan apoy dam. Ay, imperno. Naay, imperno. Kumay dia. Dari ko sa munaog. Sira ngisi-ngisi. Dari. Mabot. Sa mangil. Sa gabi na uri. Aga sa buton. Sa jawa. Magtawag ko sa dari. Ranto. Kinang pagawa sa kalamig view. Bahala ka. Atrap ko. Di man lami. Tama na dadang iro. Arang ka-view ko sa gazo. Tara, hanggang sa kukingani. Mag-suroy-suroy. Uno! Aragos, abos. Nasa butagbong sa ako. Kaya aragos daplin kaya bisid na ako makitang tilapia ba? Makasuwa mi. Mao ni view sa Cambugsay Hills. Di ako abos. Naglaing ko na rin kay hala! Uy, inuong ko! Ay, karata na! Abi ko gas! Inuong ko sa timatanawan hindi mo gas. Karat ko na kay abi ko gas nga naglaga. Uy, Diyos ko Lord. Inuong ko. Mura mga si paghas. Malakala ko sa kawaris kabatuan. Nalagay mga tilapia, naglangoy-langoy. Gagmay. Namigay na ni mangmunguit. Barang ko maglaglag nga ni. Huwag tataw na sa mga view ba? Kay, makalimot ko sa problema. Na, view hadzugado. Grabe. Nagkuhan mi. Nagkita-isa magpwisto. Ala ko, dari ko dapit. Si Mayor, karid to ha. Nanda nas Mayor dapit. Nanda si Prorami. Tapos na to si Prorami. Tapos Prorami dito dapit. Ang tinawag ka sa tubig. Murag lami ka sa ilangoy. Kaya ko andad. Nakarapan ko pang liguay na. Samsawan po ko dari. Ang sakiwa, umanda na lamang ko maghihinaktok. Hindi pa yung makita na rin kuhan. Majuhon ba? Nay ka nang nay. Uy, tilapia. Naarang view ha. Ibabaw kamutuhan. Nza. Tatajong dam. Baw nga nakahadzid. Nga. Umakalaag ko. Ngarang nga ko. Bakang gibuhian nga. Kanang ang lipado sa gadyo.
Nja. Kuan ba gajud? Karang nay. Udi ko makalaag. Kuan ko maghigwaus. Higwaus ko di makalaag. Mura kog magiring. Kuhang na laman huktan. Huwag ako rapong isa maglaag. Nga ako adtoon. Di ubos na yung sugot. Maitik man. Kay, hindi ko namotokaran ko. Nga, kaya makatabang na. Basta na pagpuhunog ka ng nay. Kuan di ay. Sige kita na pag forever ba? Nakay ka na maglaag. Di na sana yung maitik. Ako rin sa maitik man. Kaya ba siguro maitonsis ko? Kaya ka naligang sakit. Kalit man ba, di mahibawan. Nga, kahit tukar nga na. Hindi manulog ako kalit. Dahil sa hajid, tumba nga na. Muna ilang kagagaan kay suru-suruin sa matumba. Wala na, intonsis na. Wala na stiri. Kerunte. Ang gisigitas mayor. Ang pariun. Dalag yasyo! Dali! Talalog ka sa ring hasa! Di ako si Samowa! Darampod! Dari nagkuhan! Huwag man nagluhag! Di ka dyan mailad. Sabi diha ako, no? Di ka dyan mailad. Di ka dyan magwatong to. Okay sa tungganahan. Nga, mag-iba na, ha? Comments naman. Kaya sabot, ha? Kaya arong maglaag ko nagkakauban. Hindi ko pasabang na nagkakurong isa. Hindi ko mabunawang nanay. Kung gusto itong ganahan na, ano ba na rin? At mga tubag mo na rin kamera. Sige-sige-sige. Marang nag-iilot. Tabay ko nang zugang po nga. Kanang kuan. Maadyo na ta. Ningang epilepsy ba? Kanang nay. Di na ko matukaran. Kaya para okay na ko. Mag-asa ko nga na mag lakaw-lakaw. Nga ako rang isa. Pag check up na ho, nga nagdoktor nga. Kanang kuan. 2 years ko nung di na ko matukaran. Wala ko ibatiun sa gamay. Iyan ang ubusan nagang dosage sa tambaw. Alam mo na niya o gamay. Hantod. Nga. Kuha na. Wala na. Wala ko maintenance. Alam nga. Kay 2 ka tuig. Hindi wala na itukar. Alam na. Pero karon kuha man. Mutukar man dyan gihapon. Sa asap sumana na ikatulo. Kaduhay nga na. Pero, saglaman. So, katawa lamang gihapon talani. Salamat sa Ginoo. Gihapon. Naa pala, buhi na ginhawa pa. Ibaliwara pa na. Kay, kanang tukar, naaman din na. Pero, kuha lagi. Sao ba? Makamingaw tong sa una nga. Kanang nay. Mga po ko ingani nga. Kuan, gibati. Di man hupod ka nun, isahay, okay, karon nga nandiya. Nampoy pay parahon nga, mawali ko sa nahuna. Kanang naglakaw ko, nga nawa na ko sa nahuna, di ha, gitukaran naman dahil ko, nagsirap lakaw-lakaw, nandiya. Uko ko na kahibaw. Kuya, wala gag makuan ko, kaya sa matumba, o kali, hindi pa ito sinagang nga na bago ko, na ito CR. Pero, karga pong salamatas Ginoo. Kay, nga naraman. Kung ano man pa nasakita. Yung pa na ingong grabe kasi. Kaya lingaw-lingaw pa man nga, lag-laag. Marunong maghapagwa. Kay, katukaran ko, karjit ramang po. Maulian na po. Katawa na po daghaman. Hindi. Wa manggapong ko na wanag paglaom. Kung ano ni. Maazara ni puhon.
Nga man na sigag ang pungamahal sa orang tani, puhon. Kaya rong kuan. Di na sanay mag-uul ba, ug bulakaw ko. Kana man sa isay nga. Kuan ko. Lakaw sa kong orok, ako rang asa. Di man sa kapagngan. Lakawan lagi ko. Lagan. Mga nga kanas po rami. Karoon ako iban. Kalaglaag pa. Wala na. Ano niya agad ang view? Nga. Oh. Aga, maganda po na kalimao. Pero ako sila huna. Hindi ba mara ko? Basta nalipay ko karong adlaw nga. Pagkat ako nga ning view nga arak kalamiun. Nalipay ko murag nga. Kalimtan nagang problema. Mas magkakata ko nga ning view atud ako mayor. Sa kabaitok man. Sige magsinggit. Hindi ko no. Hindi lang magpagkumato. Ito bunawan ko. Dara lamang ko. Explore miss kina tumjan. Dugto. Ha? Hanapan. O si Mayor kalainon. Di ako papilis isang vlog. Papil ako silang vlog lagi yur. Yur. Di ko papilis isang vlog. Di sa ganahag na ako makitaan. Yur. Papilala ko silang vlog yur. Mapas ko. Yan na anak ko yur. Ang ngapason. Ganahan gad ko sa view. Ngarang lamia. Nakawa gad sa problema. Na kamutuhan dito. Unja. Salamat ko kay nakalaag ko karong adlaw. Nagpasalamat po sa Ginoo nga. Buhi pa. Kita gana ko madyo panglawas. Bisag pero may katukaran. Pasalamat ko kung plarabe ni Dwight kay giiban. Kala ko dari. Lipay ko kadyo kakita ko sa pangalami yung view. Ano lipat siya? Eh! Kara di haga. Latay-latay na ng bato. Patukaran gini ka. Ngita ko gawang. Ayun ka. Nalagila inon mga bunog. Dili na dari. Wadto na ko. Salamat sa pagtanaw. Sa nadaghan naman ang subscriber. Salamat ninyo. Bisag kinurdub. Hindi ka mga ganina. Kasi kong istorya. Papay ako sa mong vlog nyo. Bila, di ta ka istorya. Tadi. Di man ko ka istorya ako sa isa. Maapil pa ba ka? Sumbong na. Ano ka kakuan nyo? Di ka paapil. Papilo, na ikanahag. Baga naghang naong. Sakay, Di mo nga. lagir pa makurong giring. Mama ganagaha. Uy lami. Dah, bintaha pagi mo. Minta ha. Nah, balay. Namada maara. Sigara katawa. Bahinangnan. Marubuang. Anong ka magkatawa ka? Aga ko, mag-ingon. Di ka tingon. Atak mo asaran. Ato ka na po sa laing lugar. Mani palik ko maglaag. Bau. Wag na. Habi. Di batasan. Chigig la karong kabahan. Ato pa ang bali. Di Geng na sosialis na yung sunya. Ikaw rin halin siya kaglag. Kabahan siya kas Ginoo. Kagaba din si Flag. Kabahan. di lagbang kay. Muwag ang problema. Kabahaan ko. o uwagan. Wagan. Hala. Wala na ko guys kay. Mukhang pungit. At mayor da. Ununuwang dak. Uwagan mo na, lagang. Kabahaan din na. Karon to. Nakaganday. Wala na may. Wala na may guys. Salamat sa magtanaw. Nza. Wapa mo na ka-subscribe. Subscribe po. Nza, share po. Nza, like. Salamat ka, Ato. I love you. I love you na siyang tanan sa mga subscribers na ha.